Hi guys! Good morning! Welcome to my vlog! So karong buntaga, mga tuminati ko dapya sa Iskansin. Ikadang hugna sa kong pag-vlog dito. Makita na itong malalang mananap sa masa. Amiga, Solom, Wati, Uguban pa. So, see you later! Karon na namin sa Iskansin, ikaduhang adla. Part na kita tayong mahayop-hayop dira niya. Siyang! Gana. Hindi siya pok. Mau na. Yan na karang kape. Kape. Karma kay kabuangan naglaram. Gukod na kita na radyo. Radyo ala joy. Ibu makaon na lang gukod. Tara. Garaon tini. Dia katong ganihag-hag ka ng baby. Sweet nila trawa. Mar inunan na. Tulingan. Tulingan. Namay inunan. Mereka mahan lagi ni inahan ng anak. Tinigamay na yung anak. Sipot man sila. Naraay. Gara gini ito. Pwede ito nung isumpay, di ba? Lay manok dire bajig laki na managhan na. Kuanti ba ka nang Daghang baka? Uy, may daghang baka dito. Kita pa ka ni Kalibang. da? Ano tayo gansa dire? Betul. Lapita Joy. Ang mga bata din nila po. Nasuri na mo ni pero kuan. Wala may tubig sa inyo dito. Sagop lang dito. Tubog. Baka habig-habig na bata. Di, Jod. Ay, dagan-dagan. Tanay mong mata. Tapos bata. Mirisi! Sige, saba-saba. Ti. Alam na. Mas dusin. Kawin. Wala ni Jere. Katong ando. Dagan man dahil dito. Sure di ko. Nagdam ko lagi. Kasi mura ko giya. Alim. Kuan ka ba ka nang mura ko giya. Betul. Lapita Joy. Ang mga bata din nila po. Nasuri na mo ni pero kuan. Wala may tubig sa inyo dito. Sagop lang dito. Tubog. Baka habig-habig na bata. Di, Jod. Ay, dagan-dagan. Tanay mong mata. Tapos bata. Nice ito yun. Yaw niya dahil to. Nako mo, yapong gana. Picture ka manok. Hindi ka manok kita ka. May gana na ko tayo mo picture-picture. Magnus eh. Pero sila ni ay yung tugo. Nili ko nito. Ah, Giramilo. Sumahig yung liba niya. Kuan baby. Beer. Si beer niya ni. Beers. Beer, Ay, toro day al point ko dito. Nag, langga. Adre ubos ti na isko diri ti. Murag na isang ubos. Nanay sa ubos kay mangi. Galang ko pala sa ngas kay. Tangi. Tingnan ko andre ba. Nay saka bitaw dayon. Wala ko aeroplane ay. Hala, taas sa kay ko. Dili ana pa ni ang pula ko. Datas kinaunan dito. Dito tayo dito pikas tuyok. Panaog na rayon. Ang sabi na nito. Laon sa nito. Ang sabi na. Naman tayo yung hilas libutan nga nun. Donkey ba ni? Wala sa ato lagi. Wala man sa ato. Ako ang sungay yan. Buya nila gamit iglawas di ako kay gulok. Ay, kuan. Nasa to ba ka ng reindeer? Reindeer.
Ayaw pa ni ate lagi. Ano ako Hacienda. Hacienda Luisita. Hacienda. Hacienda. Si Joy. Hacienda Cordapia. Name ang dami sa iyang kuwan. Kung may Pilipino makakita ng pusag-asam mo. Hacienda Cordapia name dire. Oh, wow! Nice kayo ba? Overview. What a nice view. I like the view. What? I like the view. You're the best view. What? Hindi na daniw. Pero wala lagi lang pa. Putol-putol. Sa una kay dito mo sila ko. Wala na. Nice kayo nagsigat-sigat yung sa kainit. Mura dun disco. Oh, mashallah. Nagkala-kala. Agat. Ay. Ito na bike-bike. Pero gamit kayo. Dagan ba pumasod? Asa na may napita? Dagan ba na stick? Nagyo-yo ko pag mag... Naman na, diri yung makakita. Nakita mo na ako sa diri dako kayo, Joy. Di ba sila magawa? Sige, di na. Ay, kung na. Ano kung naabakan? Grabe sila makadesign. Tikta na ako diri. Dako kayo, Joy. Please keep a distance. Dane? Naman na si Dagan dali. Dako ba't ang area? Ano? Aba, ikikangit. Ari na sa... Tara. Anak, ari man siya diri mo. Dagan. Tara. Sa mga... Naman. Tingog. Tingog. Bibi lagi na. Bibi no. Bagong anak. Oh. Mura magbaboy. May pa nila. Iro ba? Iro man. Sure lagi. Beer. Sarati beer. Man siyang beer. Pero I don't think beer na siya. Mura baboy. Baboy. Baboy Yan. na. Yan. Nagagmay mo na. May kain. Aray, doon ako bukdag ko ay. Ay, doon ako bukdag ko. Muna lang bear dari. So cute. Pero wala dyan dagko nga bear. Wala. Dagko ka. Dagko lagi dagko. Tara ha. Oh, tara. Tara dagko nga bear ay. Ang mata na sila. Init man. Tapos ay tubig. Tara, ginahan oh. Aman. Oo, dagko to. Ba? Wow. Uy, asa ba? Tao! Asa ba? Uy, Ay, bato. Ya, tapos ka na. Naglukot. bato man gula. Kapila na po na yung lobos. Kaya maglupo. Hindi ka ito lobos. Yung mga anak di si Duwag siya. Tag mo bangon siya. Ano lang trabaho sa mga anak? Tag mo bangon siya ba? Tag mo anak nagyaway na. May nagpaay. La! La, buksing! Nagbuksing sila ka na ano. Nagpaay. Sa mukha. Ala! Hala ka dira man. Nagbuksing sila. Nagbuksing. Manipakyag mi wider. Ay, sa tingin ka. Repair eh. Dawa ka mag-repair eh. Tara sa video to. Ala, grabe ka away nila eh. Nag-boxing na. Why nakadaon? Tinaw natin kasi may lockdown na ni. Wala, knockdown si Wader. At alas, malipakyaw ini, atras. Nada rete.
Hayop na kumbo patiniwangan din. Hayop na kumbo. Ano sila ilang ay, dala ganun. Tiger? Lion? Tiger lagi. Basta iring. Ha? Matagak. Sus. Kulmer din, minindot. Uga. Kamil? Dili. Dili, uy. Kabaw? Sa maning European basin. So, Bisaya na. European bisong. Muna na bisong mga European na. Dagang bumbong. Mga pangumbakag. May mga nigo, drag. Lago ng kurma. Kasi magkulong ng bakul. Sa ato, lamay ka na sa bukid ba? Pamugo pa rin yung babi ka mag-tree. Pamugo na din yung mawal dahil. Swag na maboy naman ko. Ano ba? Naman sa mga lasang-lasang. Pamikot niya. Tulod. Tulod din. Yung kapit yung bata. Ala, igol. Ah, pinipigol. Binsa igol. May Pilipin igol. Para mo ko siya. Ito mo mag-aul. Gani. Uya po niya sa lang usaw ikaw ban. Sundo yung taong siya, yan ito. Ano makasagog tubig ani. Ito sa kuan. Sagop dag tubig dire sa nanais kisakyan tiyo. Sabi niya ka nang akos. Uswagin kaya. Kimbot pagi tatay eh. Sa ito display? Bulbo mo din. Kalian? Kuha man ka na na yung zumba-zumba. So, So, dire may sakay-sakay. Kanin do tadi magsakay-sakay. Kubayok ba? Naman is Pinas, oy. Pantong na ko na. Pasti. Komen. So, mga tumisan. Wala man may kasaka direti. Man kan likna Östersjön vid Gutland, ulan, sini. Denmark. Ay naa diha ang kuan siguro. Dili man. Tanaw. Kataas day. so welcome to my aquarium. So, we're going to Lihat buglaw. Nasa ko guys sa Kumugnaw. Inaana naman ta gamay. Lihat din ako da ulan hapon. Kalulok ko tayo. Ay mo ning ibis ay tampan. Mga ni sa isda sa Pilipinas ng tao tayo. Ibis mo ko. Ay, Oh. May subaon oy. Matuwa. Kalamihan ito nuga. Kadagdag ito sa ating ikuan. Bombay, ahos, sibuyas, kalmiro. Magtuwa ta. Magputa diri ba? Magawa di sa ano. Nah, bisa kan sana dari mo sa te. Most of it, kasasalan na sa mga bibig. Oh. Nga hype kuan lindo. Natay niya. No? Oh.
Bukat ba yung tubig, te? Ha? Bukat ba yung tubig? Dahil gusto ka lang, magbalay ko ba dyan gas house, gani ko ang gas, gani ka ba sa? Oo. Ibisan pag pusilot, kuan, kontra, di ba, dutlan ba? Swimming pool. May subaho na. Tamba no? Dili kumami sa tamban mo. Kalau may aming tamban kilaw te. Ha? Ako kay lobot. Mga tamban dito siya. Tamban no? Sikat ang tamban dari ato. Wa man gikuan ang tamban. Kuwas ka din na. Tamban bito ilang gipambaligya dire. Ang tamban diri, hindi mo kuwas ka karyop sa tuwag, ipagkilaw. Guys, kaya nagtagpo yung sila. Huwag ginig. Mga sunurin. Tamban siya. Na, stroming. Bis sa tamban. Joey, mga Dali guys, isda bas bato na eh. Di mga buki ay Wala, ay, darag ka tol ay. Ay, narin, lamit eh oh. Muna lamit kayo. Ay, lamit eh. Muslor. Itaw sa ato ani. Kay, aw ka na. Muslor man ni sa Swedish. Nakalimot mo sa nanan sa tuwa. Di po ni kinhason. Sabi Part ko. sa kinasun. Oo. Shield na lang para sa yun. Kay na lang, kay. Kay na lang, para kikayo na lang. Gini may lami. Patay ko ka ni. Isa, kataplak na akong teo. Patay dito talaga yung gusto. Tadi mo naggoy. Oh, lami kita naon. Padol eh. Muna yung matay tao ni. Taplak na ako eh. Di ba mamuning Mas mamungan? katulad ni siya te. Katong, Adi ni kaning kurente, may katong kurente katong na mga gaway-gaway no. Kaya pag Lamihan yung unan siguro. janitor. Janitor ba ni? Well, off his skirt. Punta natin. Mga ako ni siya mga gagmay. Ang sama na isa raw nakabuok. Oh, daganda eh. Mga baby ni siya, mga baby. Eh, kung ano, kanang sa tao ka na. Baby mo slow. Kuan. Pasayan. Ay, Julie. Ay, sama na. Kay lambay ay. Lambihan Ano naman na sila ng bunbun nga naman ba? Gusto mo ko dito sa isda. Para mo isda ba to? Galing may mga ko ano. Lihat. Ano may dami yung Kaya pala. Tilapia. isa mo din na dito. Ito mo murag puti man siya. Pero oh. Ah. Ah, oh. Hoy, daghan na rin sila. Oo. 5, 6, 7, 8, 8 ka bang nakitaan? Maklaro ni mo? Daghan na nila tapos pikas to. Allergic sila o kuan init kaya napalandong man. Hi, Lu. Cute kayo no? Cute nila ito. Bulo. Oh, dagway ay. Muna akong mga igsuon. Mga manghod na na. Lolo. Gusto to na lang. Kuya kay buk lolo. Kita pagkaon ta subos. Wala kay kay. Ay, yung kinaon sa yung taas eh. Yan pong kahon. Lagi, ay kay. Ay, kay buk kay kolora. Wala man ang gawas. Init na ba siya? Wala man ang gawas, ti. Hello guys! Thank you for watching! See you in my next vlog! And don't forget to thumbs up, comment below, and subscribe for my next vlog! Bye bye! God bless! See you!